Nagpadayag og kaandam ang pipila ka mga mayor sa lalawigan sa Subo nga magpaubos og drug test apan ang problema way igong pundo ang Kapitolyo alang niini. King Perez, Suginlimi. Alang kang Naga City Mayor Valchong, may problema nga ipaubos og drug test ang iyang mga empleyado sa City Hall. Katapusang gihimo ang pagsusi sa mga posibleng tigamitan og droga sa iyang mga sakop, duha ka tuig na ang milabay. Gawas ni Mayor Chong, andam sa mga mayor sa lungsod sa Maualboal ug Daan Bantayan sa hagit ni Governor Junjun Navide nga mapaubos og drug test sa mga mayor sa kalungsuran. Apan giangkon ni Chong nga way pundong magahin alang niini, hinungdan nga gisugyot kini nga punduhan ang maong kalihukan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council. Ako mismo, I'm open to the idea nga magpad-testing. And the same with my akong mga tao sa local government unit. Ina si Joey Rira nga, siya mo panding, okay, ugma na yun. Gipangusgan karon sa Sipadak nga ipaubos sa drug test ang libuan ka mga empleyado ug service provider sa Kapitolyo. Apan matud ni Sipadak Executive Director Joey Herrera nga way igong pondo sa bang komitiba. Karon tuiga analang sa 5 milyones pesos ang pondo sa Sipadak. Gipasabot ni Herrera nga di ma-accommodate sa PIDEA 7 ang tanang lungsod sa pagsusi sa urine samples kay kuwang ang mga sakop ni ini. Ang PIDEA 7 mao'y nahimong partner karon sa Sipadak sa pagpahigayon og drug test sa Kapitolyo. Pareha ng mag-drug test sa LTO, that's 300 pesos each good. So more or less, mo dyan ay ilang i-budget for each employee. Anaara kuno ni Governor Davide ang gahom sa paghahinog pondo alang niini. We can always ask for a supplemental if ever there's a need. King Perez, News 5. Sunod semana, ipahigayon ng tinuig ng Brigada Eskwela sa Department of Education. Awhag sa DepEd sa mga magtutudlog mga ginikanan nga magtinabangay sa paglimpyo sa mga tunghaan. Jinky Bargio, Suginlimi. Naanda na sa Department of Education nga sa di pahingpit magbukas ang klase karong buwan sa Hunyo, mupahigayon sila og Brigada Eskwela, diin limpyuhan ang palibot sa mga tunghaan isip pagpangandam. Giawhag sa DepEd nga magtinabangay ang tanang magtutudlo og mga ginikanan sa mga tinunan sa pagmintinar sa kalimpyo sa palibot sa matag eskwelahan. We'll be requesting all our education stakeholders, mga parents, mga barangay officials, mga well-meaning people in the community to join us in the Brigada Eskwela. Kining pag-prepare sa atong mga eskwelahan will be the job of everybody man in the community. Giklaro sab ni Munisip nga andam na ang kasagaran sa mga classroom sa amihan ng Subo nga naapektuhan sa bagyo alang sa pagbukas sa klase. Tulo ka semana gikan karon. Apan iyang gipaybaw nga hangtod Biyernes lang sa unang semana sa Hunyo mahimong maka-enroll ang tanang tinunan sa pampublikong tunghaan. Doon ay mga late enrollees, dako posibilidad nga kung wala na sila bangko, magsakripisyo gud sila og dala sa ilang bangko. Kung wala na sila libro, magsakripisyo gud sila og pangita og kasyeran nga libro. So, importante kayo nga dili sila malito. Paninguhaon sa DepEd nga samtang padayong giayo ang ubang classrooms, magsugod yun ang klase sa Hunyo 2. Jinky Bargio, News 5. Usa sa limit nga panahon ang summer. Kini ang panahon nga makarelax, makalaag, ug maka-enjoy ilabi na katungay klase ug way trabaho. Ug daling dagsaon ining panahon ang dagat, kaya makapawagtang kini sa kaalimuot, inubanan sa presko nga hangin ug pagduwa-duwa sa bahas. Mao nga dunay grupo sa mga batanon sa habagatang bahin sa lalawigan sa Subo, ang Southern Elite Productions. Niorganisa sa labing una ug labing dako nga music event ang Summer Badness 2014. Kini gipahigayon sa Kingfishers Beach Resort sa lungsod sa Argao niadtong Sabado. Ang maong beach party gisalmutan sa dulan 2,000 ka mga partygoers. The main purpose of the event is to promote ang tourism sa Argao ba. And not only to promote, makatabang kami dito sa Bantayan, sa school sa Bantayan, sa Leon. Gawas nga gilingaw sa mga DJs ang mga nasi-party, aduna sa gipahigayong beach volleyball, bicycle exhibition, color dash ug fireworks. But enjoying the summer, dayon for the benefit po sa Daan Bantayan, mga victims of katong Yolanda victims. Duna sa mga langyaw nga naka-enjoy sa mga summer event sa South. I don't know, we just wanna hang out on the beach. In Germany there's no beach, and just have a good time.
Enjoy summer! Ang pagpahigayon sa maong kalihukan sa lungsod sa Argao, nakatampo sa turismo sa buong lugar. Basically, this event is about inviting the people to come visit Argao and not just visit, experience Argao basically. Because now for the summer, we are promoting Experience Argao. Lang di ay ang nag-inusarang survivor sa pag-ambus patay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban ang nakadawat og death threat. Kay lakip na ang banay ng Archival. Nakadawat na sab human kini nila gikiya ang 5 ka mga sakop sa Highway Patrol Group. King Perez ug Gilibing. Miduo si Barangay Talamban Councilor Nelson Archival sa buhatan sa NBI 7. Aron mususi sa kalambuan sa kaso sa iyang igsuon nga si Attorney Noel Archival ug mga kauban. Mato di Archival padayon pang gipaligo ng mga ebidensya batok sa mga pipila ka mga John Does. Paduong kita din na nga ato gina silang ma-identify kitong mga John Does. Giklaro sab ni ini nga way impluwensya ang ilang pamilya sa kaso. Kini subay sa giduso nga motion to inhibit o pagpahunong sa preliminary investigation sa provincial prosecutor sa maong mga kaso sa habig sa HPG 7. Tinguha unta sa mga nalambigit nga pulis nga himuon ng pagsusi dito sa DOJ Manila. Ordinary ra kay mi nga ko ano counselor is just very ordinary kanang counselor. Then sa may amuhang kanang influence diri sa Cebu. Klaro man kay na nga ilang dadon sa Manila to discourage as nga kanang paday ng kaso kay layo kay Manila. Pagdala sa mga kinini ang evidence sa mga witnesses sa Manila, lisod kayo. Gikumpirma sab sa igsoon sa manlalaban nga ana sa kustudiya sa NBI 7 si Paulo Cortez, ang nag-inusarang survivor sa insidente nga matud pa niya padayon nga nakadawat og death threat. So survivor actually gyud bisig kami gani naantod karon. Pero sama ni Cortez padayon sa mga nakadawat og death threat ang ilang pamilya. Human mi pasaka og mga kaso. Apan wa mibutyag ang konsehal kung kinsa ang nagpada sa maong mga mensahe. Ingon na nga hunungon or else naay dautan may tabo. Bisan pa niini, way makapugong silang tinguha nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa ilang igsuon. King Perez, News 5. 600 ka mga bagong handheld radios gitonol ni Police Chief Superintendent Rodel Calungsod ang Director for Communication and Electronic Services sa Campo Crame ngadto sa Police Regional Office 7 kaganihang buntag. Ipangapod-apod kini ngadto sa nagkalain-laing police offices o gipanglatawan nga ang labing daghang units ihatag ngadto sa kapulisan sa dagkong nga dakbayan sama sa Mandaue, Lapu-Lapu ug Cebu City. Malaumon ang kapulisan nga makapasaka sa crime prevention efficiency ang mga bagong kaymanan kay pinaagi nini mas dali na ang ilang koordinasyon sa usag-usa sanglit mas daga na ang makapot sa bagong communication device. This is an organization so bali maging effective ang pulis natin sa pag-responde ng mga tawag ng call for police assistance. Duha ka lalaki nahimong biktima sa pagpamusil kagahapon ug kagabi. Gingong gugma mo'y hinungdan sa pagpamusil. Ray Pasaporte, sugin ni. Sa kuhang mula buhay sa kapulisan sa San Fernando, nagkubdapling sa Taytayan sa Barangay Pitalo ang patayng lawas ni Franklin Bartido nga taga Mainit sa Dakbayan sa Naga. Human po sila pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Nakaangkon ang biktima og daghang samad pinusilan siyang dughan ug ulo. Gani gisuwayan pa og dala sa Karkar Provincial Hospital apan dead on arrival kini. Kasi nagkaduha no to natumba siya no wala sa iskin sa kada niya. Abidling ni naon kuan na ang motong bira niya di kuan. Wala na siya natumba na siya di kuan di tiwasan ba. Ano ka mo man ang pamahang. Okay, oras. Ako na lagi siguro to. Kung ganun ko, yeah. Bato na siya niuli, wala mo na ibang nga. Potensiya. Nasayran nga dunay laing kapuyo ang biktima nga nagtrabaho og bar sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagtuo ang legal wife nga ang hinungdan sa kamatayon siyang bana mo ang anggulong love triangle. Ako na ipabot babae, kumabot na akong message niya nga. Resulta na sa inyong kabong. Ako pag yun na siyang gihangi ang babae nga, Jean,
buwagin sa akong bana katungod nimo impierno among pagpuyo. Impierno sa among pagpuyo tungod nimo dili ming ani ang among pagpuyo sa unang panahon nga kamabot kinabuhi kong bana. Naabot sa siyang kinabuhi na impierno among pagpuyo. Muna karon ako sa akong pag-asawa ko nakamukol sa kibuhat akong bana. Nadawat na ako yung anak siya ang kamayang mahimo karon wala na akong bana. Nakuha sa crime scene ang di muminos nga napulo kakabhang sa kalibre 45 nga armas ug mga IDs sa biktima sa anti-crime volunteer sa PNP. Nalandig sab sa tambalanan si Gerardo Calambro Jr., taga Barangay Luz, Cebu City nga gipusil sa agtang sa iyang silingan nga si John Carl Fat. Matud sa iyaan sa suspek nga si Maria Fat nga nag-ilog sa babae ang duha. Ang gikarelasyon sa biktima miingon nga dugay nang nanguyab kaniya ang suspek apan wa niya sugta. Nagkaon naman tong napusilan niya. Ya, ni nagbarog naman tong usla niya. Ni kalitra to sila naglalis niya. Ni sulti man tong napusilan nga. Mubalik daw siya niya. Ya, muto niya tong katong nagdagpusil nga kanang suwayi. Pag pagagi na mo, magsige mo siya padungog nga. Pagpaluto na tag-itlog. Magsige siya patawag sa uyab, huwag siya kabantay siyang kagalingon nga. Mas labaw pa iya sa itlog, sira. Ray Pasaporte, News 5. Padayon pang giila sa otoridad ang usa ka babae nga gipusil patay kag hapon sa kadlawon sa may sitio Maslom sa Bukirang Barangay sa Busay sa Dakbayan sa Sugbo. Usa ka tanod ang nakakita sa mga babae nga naglunang sa iyang kaugalingong dugo ug way laing nakita ang tao sa palibot. Ang tattoo niini sa buko-buko mo'y timailan, nagsulod kinig yellow nga tsinelas, blue nga shorts o gray nga t-shirt. Wala ko nakita ang direct, kaya ko lang tiro ba, naligsan. Pagkana na ako diyan na, tao man. Blanco pang investigation kung unsa gay real identity aning dayahan na.